Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga naglantaw og namati nato nining atong Sibya dinha sa mga radio, ingon man usab sa mga cable, ingon man usab sa mga Facebook, sa tanan nga kahimanan sa social media. Di kining atong Sibya nahiabot. Ako ding timbaya usab sa ato nga mga teachers, mga public school teachers o mga private school teachers. Salamat kay karon mao na gyud ang mga graduation. Gani ako nagpasalamat kay sa ato nga St. John Paul II College Seminary dinhi sa Bañadero, Osamis City, tuluman ka seminarista ang mi-graduate sa college. Sila si Seminarian Mark J. Gallego sa St. Matthew Parish, Aluran, Misamis Occidental, o si Seminarian Kenneth John Lander Mofan, ang taga Holy Child Parish, Clarin, Misamis Occidental, o si Seminarian Marcelo Riv Tagaytay, na taga Holy Child Parish, Clarin, Misamis Occidental. Ako ni nga gisulti, ako ni nga gisibya, tungod kay buot pud ako nga mudani ug mo encourage sa ato nga mga batan-on nga mosulod sa seminaryo. Pasalamat gyud ko sa ato nga vocation director si Father Darrell Rosales, ang ato nga vocation director ingon man usab ko ra paroko sa St. Joseph Shrine sa Misamis Occidental. Ako pod nga pasalamat ngadto ni Father Mario Magcanam nga tungkora paroko dinha sa St. Therese of the Child Jesus sa Bañadero ug sa atong rector sa St. John Paul II College Seminary nga si Father Fernando Diding Aguilar, uban siyang vice rector si Father Alcher Boquilla, ingon man usab sa Academic Dean of Studies, Academic Dean si Father Sir Minard Pangilinan, ug akong pasalamat ni Father Zacarias Saki Montefalcon, ang seminary spiritual director. Ako po rin nga i-congratulate kagahapon pa na ha, sa May 28. Ako din congratulations ngadto sa taga St. Michael's High School, Tangub City, nga mihimo usab sa ilang graduation ang senior high schools ug ang elementary ug ang senior high school. Sa hapon gahapon alas 2 mao ang graduation sa senior high school sa St. Vincent Ferrer High School dinha sa Bonifacio, Misamis Occidental. Kagahapon usab nalingaw gyud ko nga gi-video ang graduation usab kinder graduation nila ni Enzo Martin de Asis Turco, 6 years old, o nalipay kayo ako sa daghan niya nga mga awards. Kagahap ato pong Lunes si Dodong Ezekiel de Asis Turco giatagan usab og usa ka award. Congratulations ang award ni Dodong Kiel kay Lord ni Dodong Ezekiel de Asis Turco mao ang best in conduct. Ako nalipay kay ko ni ana. Atong hinumduman nga best in English, best in mathematics, best in chemistry, best in other awards. Pero atong hinumduman nga good character makes a person. Good character shapes the destiny of man. Muna nga kung maayo kagali, maay kang tao, doon na yung posibilidad nga ikaw dawaton sa katawan. Pero best in mathematics, best in English, pero dautan kag kinaiya, wag yung kay paglaom sa imo nga pagkatao. Muna nga, I would rather prefer a child or the senior high school to be given the Good Character Award because good character shapes the destiny of man. Whereas best in English,
best in mathematics, so on and so forth. Di man nato madala sa ato nga kinabuhi. Okay, baluta, mo in English o ginagmay, pero ang good character yun, mao gyud mo patigbabaw, mao gyud makita, o gani, kung dunay mo kuha ta og kining mo trabaho, ato mo yun ang pilion kining maayo nga tao. O ingon man usab, ako din nga pahalipay sa karong adlaw, ang graduation usab sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception. Karong adlaw, Miyerkules, Mayo 29, mao ang graduation sa senior high school dinha sa Ozamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated. Ang ila nga principal mao si Ma'am Edna Dumaog, ang ila usab nga school director mao si Monsignor Maximino Boy Naron Jr. at the same time atong Vicar General. Mori kita sa nining pagbasa karong nining adlaw Miyerkules, atong basahon ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem. Naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an ug nahingawa sila pag-ayo. Nang hadlok ang mga tao nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Pamati kamo, matud ni Jesus. Nagpadulong kita sa Jerusalem ug itugyan ang anak sa tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latuson ug unya patyon. Apan mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon magtutudlo. Aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Ningon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kopa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Ningon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati nini sa napulo katinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol sila tanan ni Jesus o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao nagahari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw Kristo. Mga igsuon, kaanindot yun sa tong ebanghelyo karon, no? Puno yun kayo sa pagtulunan. Atong hinumduman, ng ebanghelyo, gipadayon kini. Sugod pa na tong Lunes, Marcos Kapitulo 10, versikulo 32 santod sa 45. Niadtong Lunes gipahinumduman kita nga usa ka sumusunod sa tong Ginoo ug mi usa ka dato mi adto kang Hesus ug miingon unsaon man ako nga makaangkon ako kinabuhing dayon. Mao to nga ningon si Hesus, tumana ang mga 10 commandments, tumana ang mga napulo ka kasuguan. Ang tao miingon, ako naman ning nahimo
sukad pa sa kong pagkabatanon. Unya si Jesus mituto kaniya og miingon, one thing is lacking in you. Adunay usa nga kulang kanimo. Mingon siya, go, sell what you have, and the proceeds, give it to the poor. Ug diha ang maong tao masulubon nga milakaw, kay dili man siya maka-let go sa iya nga bahandi. Dinhi, ato yun nga maaninaw makita, nga atong Ginoo niadtong miaging Lunes, gipakita yun nga ikaw sumusunod kaniya, kinahanglan duna kay gitawag o detachment from material wealth. Duna gyud kay pamaagi aron ikaw maka huna-huna nga ang tanan depende gyud alang sa Ginoo. Nga kita musalig gyud sa Ginoo. Mao to nga niadtong Martes Pitsa 28 ang ebanghelyo na usab gasaysay nga kinahanglan nga atong talikdan ang atong mga ginikanan, ang ato nga mga igsuon, ang ato nga mga banay kung buot kita nga makasulod sa gingharian sa langit. Ug diha kita gitudluan na usab ni Hesus nga sa patong pagsunod kung muhimo kita labi na sa mga kaparian ug mga madre, kung ikaw muhalad si mong kaugalingon, kung gusto kang og tibuok total giving, importante kaayo nga dili ikaw you will not be kanabitang dili ka kanabitang mahimo lamang nga moasikaso sa usa ka banay gani atong misa sa mga migraduate nga mga seminarians niad kagahapon nga migraduate sila si Seminarian Mark J. Gallego, si Seminarian Kenneth John Lander Mofan, si Seminarian Marcelo Reeve Tagaytay. Ako mong yung giingnan nga kinahanglan inyong hinumduman nga ang pagkapari dili mo angkon og usa ka banay. Bisan ang inyong kaugalingon nga banay, kinahanglan doon na mo'y gitawag og detachment. Mao tungod kay sa inyong pagkapari, dili man ang inyong yung number one nga asikasuhon, ang inyong number one nga hatagag pagtagad, dili man ang inyong banay, kundi ang tibuok parokya, ang banay sa tibuok nga sa tibuok nga parokya. Sa to paray nagpasabot nga kung ikaw muhalad si imong kaugalingon, kinahanglan ang tanan nga mga banay mo'y imong kaugalingon nga panimalay. Mao nga karon gisgutan karon kagahapon gisgutan nga kining kung gusto kang musunod sa tong Ginoo ug makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan mo focus gyud ka. Mo focus gyud ka sa pagpang-alagad ug sa imong pagpang-alagad kinahanglan nga imong serbisyuhan ang tanan nga banay dinha sa imong parokya. Mo man bitaw nga ako gipahinumduman nga atong hinumduman nga ang pagkapari dili negosyo. Ang pagkapari mao ang pagsunod ni Kristo og pagpasan, paghimo og sakripisyo. Mao na nga ako gyud ning giklaro tungod kay we do not only serve one family as a priest, we serve all families in the parish. Mao na nga ato gyud ang hinumduman mga kaparian, mga madre, kung gusto ta nga mo focus sa atong pagpang-alagad, kinahanglan nga ang tanan ato nga alimahan ug ato nga sabton nga atong banay. Karon na usab ang mga apostoles gitudluan lagi kay karon adlaw Miyerkules Mayo 29 kita gipahinumduman kay continuation man ni, addition man ni sa miaging Lunes, Martes, unya Miyerkules. Gipadayon man dining ebanghelyo o gihisgutan dinhi nga si Jesus mihatag na usab og pagtulunan sa mga apostoles. Nisugod kini sa pag-ingon nga si Jesus naguna si Jesus siya mga tinun-an ug nahingawa sila pag-ayo nangahadlok ang mga tawo nga nagsunod kaniya
gilain na usab pagpundok ni Hesus ang iyang mga tinun-an o gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Giklaro gyud ni Hesus daghan ang misunod kang Hesus apan duna gyud siya gitawag og mga pinili. Kini bitawng doon naman gyud tay mga paborito. Pero kinahanglan yun nga kining sama nga kita naduol sa pundok ato pud usab nga alimahan ang lain nga mga katawhan. Kuya, gihisgutan dinhi nga kita mo alagad gayud. Sa atong pagpangalagad kita magpaubos. Mao man bitaw nga sa diha ang ebanghelyo miingon nga dunay duha ka apostoles nga ni duol kang Hesus o miingon kaniya ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan. Mingon sila magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, kung mulingkod ka na, unya, sa imong trono dito sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo. Ang usa sa tuo ug ang usa sa wala. Mao ni ang hangyo sa duha ka anak ni Zebedeo nga si mao sila si Santiago o si San Juan o sila mi hangyo nga sila mulingkod sa tuo ug mulingkod sa wala. Pero si Jesus diha mi badlong kanila og miingon kana dili ako makasaad kaninyo kay ato yung hinumduman nga ang ato nga kinabuhi pagpang-alagad. Ug tungod ni ana nasuko ang mga apostoles, ang napulo ka apostoles nga nakadungog sa gihangyo ni Santiago ug ni Juan. Ug busa si Jesus mihatag na usab og pagtulunan. Nindot kayo kay kana bitawng praktikal gyud kayo nga atong Ginoo. Kun unsay mahitabo siya andam yun nga muhatag og katin-awan. Ug dinhi iya yung hisgutan. Giingnan ni Jesus, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao nagahari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Dinhi nagipakita magud ni Santiago ug ni Juan nga magpakita sila ba nga sila dunay gahom ug giingnan dayon sila sa tong Ginoo nga ang pagpang-alagad mao'y timaan nga ikaw number 1 ni anang lugara. Mo man bitaw nga ang atong Santo Papa ang iyang motto, Servus Servorum Dei. Ipasabot, servant of the servants of God. Kay gipakita gyud dinhi nga ikaw mamahimo lamang nga dako sa mata sa katawhan kung ikaw mialagad sa imong katawhan. Nindot kayo nino, pamalandong yun ni alang usab sa ato nga mga congressman, sa atong mga senador, sa atong mga barangay captains, sa ato nga mga mayor, sa tanan nga dunay posisyon nga ang ato daing posisyon magihatag day kanato aron kita moalagad. Dili aron kita mamahimong number 1 nga yukbuan o kining hatagan yun sa pagpang-alagad. Hinoon, kung ikaw mayor, ikaw senador, hatagan yun ka o kining pagtahod. Pero kani resulta ka na kay ikaw mi-alagad. Pero hatagan kag respeto, pero wa ka mo alagad, hatagan og pagyukbo pero wala ka mo alagad, dili yun na maayo. Busa ang atong ebanghelyo karon, una si Jesus mihimo sa iyang pagpanagna nga siya mamatay, nga siya magantos, nga siya bugal-bugalan, ludan og latuson, apan ikatulo ka adlaw siya mabanhaw. Pero wa gyud ni masabti sa mga apostoles. Ikaduha nga si Santiago ug si Juan mihangyo kang Hesus nga kung maghari na ang atong Ginoo, sila palingkuron siyang tuo ug wala. Og diha
mihimo og katekisis si Jesus nga ang pagdawat og dungog dili kini nagpakita nga ikaw yukbuan o tahuron kundi diha sa pagpang-alagad. Hinaot nga ang ato nga namati karon makahinumdum gayon nga kita misaludo man gyud sa tong papagmama tungod kay sila mialagad kanato. Ug mauusab kini ang mga magpapili nga mga mayor, vice mayor, gobernador, vice gobernador, mga board members, mga congressman, mga senador ug uban pa nga ikaw nahimo nga honorable tungod kay ikaw mialagad sa katawhan. Ato kining ipadayon ang maong pag-reflect sa ato kining ipadayon ang maong nga paghatag og gibug-aton ang pagpamalandong aron ato gyud nga matidlom o masabtan unsay kahulugan nining atong ebanghelyo karon. Sa laktod nga pagkasulti, ang atong ebanghelyo karon dapat gatudlo kanato nga kita magpaubos atong huptan ang maayo nga kinaiya. Good character shapes the destiny of man. Kinahanglan yun nga kita magdala gayud ug atong puy-an ang maayo nga kinaiya. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab ako diyang belated birthday greetings ngadto ni Father Rodel Judes Angeles, ang kura paroko dinha sa Begang, Isabela City, Basilan. Ngadto ni Father Rodel Judes Angeles, congratulations ug saludo ako sa inyo, Padre. Yo bien alegre kay usted ta celebra di tuyo birthday. Ojalá continua tu alaba con el de aton Señor. Ngadto ni Father Rodel Judes Angeles nga nagsaulog siyang birthday niadtong Mayo 27, adlawng Lunes. Happy birthday. Ug sa ako usab nga igsuon nga magsaulog siyang adlaw na tawhan karong adlaw Mayo 29 ngadto ni Inday Maring ni Maria Humuad Dingkong. Salamat kaayo sa nga ikaw nagahatag pud namo og mga pagtulunan sa kinabuhi. Siya ang among ikaduha nga kamagulangan. Ang among kamagulangan usa si Attorney Max Humuad, si Inday Maring Maria Humuad, si Panfilo Humuad nga anaa sa Tigao, Surigao del Sur, uban siyang asawa nga si Inday Belen Rebelina Trinidad Humuad ug sa iyang mga apo si Julian ug si Pumpong nga bag-o pa gyud sila nga mi-graduate. Congratulations. O ingon usab sa akong igsoon nga si Cirilo Humuad, si ingon usab ni Edgarda Humuad, ni sa ako ang akong ikaunom, ikapito si Maria Cleofe, ang ikawalo si Mirian ug ang ikasiyam si Inday Lilibeth Humuad. Mao kini nga akong mga igsoon busa karong adlaw Mayo 29. Happy birthday Inday Maring, and may the Lord continue to bless you. Kanunay akong moingon nga magampo gyud ta busa ngadto usab sa tanan karon nga gasaulog silang mga birthday. Salamat kaayo. Karon usab nga adlaw Mayo 29 mao ang installation didto sa Dumingag. Karong hapon alas 5 sa hapon i-install nga parish administrator si Father Zacarias Alinton. Unya ugma sa
Pizza 30, Huwebes, ang installation pagka-parish administrator ni Father Rico Saison uban ni Father Junre Inte ug sa alas 5 sa hapon adto sa Ramon Magsaysay din ato nga i-install pagka-parish administrator si Father Edralin De Kipil. Busa mao kini ang ako nga mga schedule, hinaot nga inyo pod nga iampo ang ato nga mga bag-o nga parish administrator. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko mutalikod, ako gyapon tamong pahibawon nga sa Hulyo 13, 2024, usa ka linawas nga pasundayag dinha sa Bantawan, sa Entablado, sa Wellness Park dinhi sa Osamis City. Ang mupasundayag mao ang taga DYWS stage artists nga taga Sugbo. Ang ila nga hatagan og kinabuhi mao ang sinulat ni Melvin Lison ubos sa direksyon ni Algin Abakita nga ang titulo sa drama mao kun wala ka na. Atong ipadayon ang atong pag-ampo alang sa maayo nga panahon niya ng adlaw. Nga salamat usab sa mga kaparian nga mao'y sponsors o inguman usab nila sa akong nadunggan sa pundok nila ni Gina Superales, Ma'am Darcy, ni Andelo Halalon, ni Sir Joey, nila ni John Carpio, nila ni Satanan, nila ni sa mga nila Gina Superales o uban pa ninyo. Tingali ako ginang ilista inyong mga pangalan para dili ko kalimot. Unya salamat kay sila man ang muangkon sa breakfast sa pag-abot sa mga artista. Unya salamat usab ni Councilor Saulo Salvador nga mo sponsor usab sa mao nga drama. Ngadto usab ni Vice Mayor Simplicia Bebeneri, ang Vice Mayor sa Dakbayan sa Osamis. Ako usab nga pasalamat sa tanan usab nga nagpakita og gipadayag nga sila andam nga mutabang. Salamat kaayo. Usbon ko hugupan nato alas 8 sa gabi dinha sa Entablado sa Wellness Park karong Hulyo 13, 2024 agi og pasidungog sa Birhen sa Kuta kansang kapistahan atong sa Ulogon sa Hulyo 16. Adunay drama nga ihatag sa taga DYWS stage artists gikan sa Sugbo. Busa atong hugupan, atong tanaon o akong dasigon ang anaa sa Tunggo, Misinakaban, Misamis Occidental, ang anaa sa Kabukiran, dinha sa Kanaw-Kanaw, Bonifacio, mga kanaw dito sa Don Victoriano o sa tanan di kini atong Sibya na hiabot kung kamo adunay panahon moari kita aron mo tan-aw gayud sa pasundayag sa taga Sugbo, taga Cebu, sa radyo DYWS nga moari gayud sa ato nga dakbayan dinhi sa Osamis City. Padayon kitang pag-ampo kay ang pag-ampo mo lig-on kanato aron kita mupadayon sa tong panaw nining kinabuhia. Pray because it is only through prayer that the impossible becomes possible. Ako ding ipasumpay sa dili pa ko mutalikod nga congratulations sa mga winners sa raffle draw dinha sa Labo, parokya ni San Antonio Abad, kansang kura paroko mao si Father Gestone Gonzaga. Salamat kaayo sa inyong pagtabang sa mao nga parokya kay kung diwala ka mo mutabang dili gyud mahuman ang rectory, ang kumbento sa parokya ni San Antonio Abad. Sa ngalan ni Father Gestone Gonzaga, ako mapasalamaton kaninyo. Ako po di ay pasalamatan ang mga PPC, mga Parish Pastoral Council dinha sa San Antonio Abad Parish, Labo. Mabuhay tayong lahat.